Sad Story present Awahi Ang Pagmahay. Oh, pikas! May dami! Kayo na eh! Anak! Limit bro! Anak! Baan mo eh! Saman! Lihokos akong tambal! Why? Murang kagwitin! Bro, pikas bro! Wow! Stila na pilgi na naon! Sa mukha ba na ni Moy? Sabi tuyo na mo day! Kadoon sa mong tambal! Di ka kuha! Usa ka? Pungkol! Kapoy akong lawas, God! Kapoy! Daghan nagipet akong imong tambal! Kapoy gyapon! Wala dyan kay pulos pag-aamahana ka oy! Hantod ka ron! Wadyo ko sultihin! Di mo kung kinsa akong inahan! Ay, wala lang ka masayod sa tinuod, anak. Sayod. Tibiyaan ta sa imong inahan. Mas gipili pa niya nga akong iksyon kaysa nato, anak. Kinsa! Kinsa ang magnalan! Si Lourdes ang imong inahan. Ha? Si Lourdes? Na akong tiya? Akong inahan? Mao ka na'y tinuod, anak. Nili ko mo to. Nili ko mo to. Mao ka na'y Baypag, mulakaw. Ayaw ko gaya, anak. Anak! Ginoo, ikaw na niya'y bahala sa akong anak kung wala na ko. Bisan in anto to bataan, gibahal o gipanggan ako siya. Siya na akong bugtong anak. Siya'y naghatag na kong kinabuhi niya itong panahon gawa niyang inaan. Ikaw na na makikop ko niya, Ginoo. Masaluwa siya siyang mga salangan na buhat, Ginoo. Basta, Ginoo. Ayaw intang kalimting akong anak. Kung maabot sa panahon, gawala na ko. Ayos na, Ginoo. Ikaw na la'y bahala sa akong anak, ha? Di na ako makaya. Di na ako makaya, Ginoo. Ayaw pasakyang ako, anak. Uy! Nakaluto na magani? Kanon! Saktaon siya eh. Saktaon siya eh. Kanon. Saktaon siya eh. Kanon malaya eh. Saktaon eh. Huy! Ulungag na uy! Sige mo kakigda niya. Huwag ka pala si kigda. Huy! Pagluto na dito. Sige mo kakigda niya. Huy! Tay! Ugain na! Sino ba ako sa akong mag-aasahan niyo ba tayo? Nganong imo mong gigaan? Nakapagkita ka tayo! Ita! Ulo nang di katuwi ka nilabay. Kaya wala akong tatay. Ay, hindi di ay kung masarara ka. Tay, nakasam ka ron tay. Lagi pasaylo na kon mo tay. Pero pag ko nakarealize tay, nasayot di akong gibuhat.
tay. Unta mapasaylo ko nimo tay. Ayo. Nay. Sa makato ang nanampi, iya ba katong inahan o di? Atong maibawaan sa sunod sugilanon ang atong istorya. Awahi ang pagmahay.